Mantang sadya. Okay. Ang balay nilibay-libat, ang balay nilibay-libat, ang balay nilibay-libat. Ang balay nilibay-libat, ang balay nilibay-libat, ang balay nilibay-libat. Wow! Yes! Mama lang. Ang balay ni Libay-Bilay. Oh my God! Ang balay nilibay-libat. Ang balay ni Libay-Bilay. Oh my gosh! Kundi hindi siya manalo. Okay. Kundi kami na lang ni Team Blue. Next. Ang makina ko gipa-mekaniko ko sa mekaniko. Ang makina ko gipa-mekaniko ko sa mekaniko. Ang makina ko gipa-mekaniko ko sa mekaniko. Oh! Okay, mama lang. Ang makina, di pa ba, mekaniko ni mo. Ang makina ko gipa-mekaniko ko sa mekaniko. Ang makina ko, di pa, mekaniko ni mo riko. Alam mo ninyo ha? Next, akan eh. Ayun na eh. Pinaka sa'yo. Okay, ready na mo? Ready na mo? Ready na mo? If you're ready, do that. Let's try. Bukan. Okay. Ang kwarta ko sa kwarto 4. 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 Oh, Samara. Hindi ako handa, parang ganyan. Ang kwarta ko sa try. kwarto 4. Ang kwarto ko sa kwarto, kwartra. Ang kwarto ko sa kwarta, kwarto. Ang kwarto ko sa kwarto, kwarta. So, hindi ako nanalo, kundi si Tita. Ay, ako pa. Ay! It's Mama Lester. Baka manalo na si Mama lang. Aray ko, sakit naman. Careful. Baka manalo na si Mama lang. Ang kwarta ko sa kwarto. Ang kwarto ko sa kwarto, kwatro. Ang kwarto ko sa kwarto, kwatro. Oh! Ang kwarto ko sa kwarto, ang kwarto ko sa kwarto, singko. Ay, wako dyan nag-check si Mama. Next, akan eh. Ang relo ni Leroy Rolex. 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 Okay. Ang relo ni Leroy Rolex. Ang relo ni Reloy Rolex, ang relo ni Reloy Rolex, ang relo ni Reloy Rolex. Yay! Mama, eh. Ma, it's your turn now. Ang It's relo your ni turn. Roy. Ay, So, hindi siya nanalo. kailan kundi mo kami nanalo na. si Mama lang? Hindi. Okay. Meron pang rounds. Huwag mag-alala ma. Next. Ang color sa puron ni Dolor de Color. Ang color sa puron ni Dolor de Color. Ang color sa puron ni Dolor de Color. Okay. Shamara. Ang kwart, Ang color sa puron ni Dolor de Color. ang kwart, Ang color. ang color ni ikaw ba? Ang color ni Balay di Kawak. Ay, kani kaya na ni Mama. Go ma. Ang color sa puror Ang color sa puror ni Dolor ni color. Ang color sa puror ni Dolor. So, wala kaming chance Kani? na mamain. Sa'yo na ni kayo. Pinak sa'yo. Ang iho ihawa-hiwa. Iho ihawa-hiwa. Iho ihawa-hiwa. Ang iho iwa ay huwa. Ang iho iwa iwa. Ang iho ipahawa dito. Si Mama lang. Ang ihawa. Ang iho iwa ihawa. So guys, salamat rin natapos na rin ang aming Chow Chaser Challenge. Hindi ba nakakatuwa guys? Nakakatawa nga naman. Okay guys, ang nanalo is Tita Ita! Yes, nanalo! Siya ang nanalo! May paswitch ba ito?
Ano mo, laptop? 빈 그릇은 설레도 될까 네 생각 참 예쁘다 하지만